So there is so much cruel and evil in this world. Grabe ka bang isang kalibutan. Madato kag mapubri. Wala gud kay iskapo. No? Grabe kadautan ang kalibutan. Grabe ka mangtas ang kalibutan. Ang mga sakit, ang mga pagsulay na ay mga kwartahan pero dili sila kakaon kay naa sila'y sakit nga gidaladala na ay walay kwarta makakaon unta sila ayo pero dili sila kaon kay wa say kapalit naa say uban piskay kaayo pero wala sila'y kwarta na ay uban daghan kay kwarta pero masakiton wala gyoy ni isa nato makaiskapo sa mga pagsulay sa kinabuhi na ay uban talented kay sila, genius kay sila, skillful kay sila, pero physically disabled. Physically, gikuha nila ang, gihingako nila ang physical ability. Pero, daghan sila grasya. No? Sila grasya sa kaalam, talented sila, napoy uban nga piskay kay sila, no, kumplito mga isuon, kumplito pero perting pagkahinaya may lang gani dili atong utok ngatod pa nila, no, kumplito arang ayuhag dagway, arang gwapuha, arang gwapaha pero ang utok wa gisulod. So, nga na mga igsoon, there is so much cruelty and evil in this world. Magminaayo ka, naa sila'y masulti sa imo. Kung bati ka, naa sila'y masulti. Kung unsay imong buhaton igsoon, naa sila'y isulti. Bisan salan, magbula gina ilang baba, manindot, ug mamaayo imong buhaton, mabati o malakso, nagi sila'y isulti. And you know what mga igsoon? Even, no? Labi na gyud sa panahon, isa na imong relatives, labi na gyud sa panahon nga te ugma ti ha, paduyog. Labi na gyud sa panahon mga igsoon nga wala na gyud kay mahatag. Dai nanak. Wala na gyud kay mahatag sa ila. But there is so much love para mabuntog na sila. Unsa man pinaagi ra gyud sa gugma. Pinaagi sa gugma mga igsoon, maluwas gayud kita. Wala man na, di man na irakon. Na. Dito. Atubangan daw. Dito na. Dito. Update na. Diyan na po, diyan. Excuse ni ma'am. Excuse. Hapit ko tang. So, yung naon na dyan pag buntog ang daotan mga igsoon ang cruelty sa kalibutan. Usa ra dyan mo buntog ninyo. Kung pinaagi ka na sa imuhang gugma. The power of love, the power of kindness. Once gugmahan kay ka, once your heart is full of love, dili nimo ihikaw ang kaayo sa imo isig katawo bisan pa man sa kadautan ninyo. Dili nimo ihikaw ang grasya ay paambit nimo sa imo isig katawo tungod sa gugma. And that is because the power of love. Puno ka sa gugma igsuon. Buntugon ra gina sa gugma igsuon ang kadautan. Kanang Tanawan National. Tanawan? Ah. Sulod na lang yung one board na. Hello. Good morning.